Diay ni imong gusto, ha? Tungod sa gugma sa maestra, buhaton ta ka. Maski lisod para sa kuha. Ah, ibangking be. Bring the heat, yeah. Da, mirisi. Wa, adi uy. Akong motor. Akong motor. Ah. Ang saging nako medyo dako dako sa paa naghupo-hupo ug makakitag siksi dayon siya kisi-kisi. Woo! Another day, another duty. Naa juy mga panahon ba nga malipayon ta? Naa poy mga panahon nga magulanon ta. Naa poy mga panahon nga daghan tag kwarta. Ug naa poy panahon nga wala jud tay kwarta. Unya karon kay wala man tay kwarta, mo duty na pud ta, mamasahiro tag maestra. Dili pa ulahi ang tanan. Kung gidimalas ko adtong tingklase, karon bawion nako sa graduation day. Kay graduation man gapon. So karon ang schedule nga mamauli sila sa ilaha. Ug dili ko musugot nga dili ko makahikap sa ilahang muhon nga gidala-dala. Karon muadto ko sa pwesto. Pwesto nga ko sa diin, giswerte ko pag-ayo. Let's go! Uy, relax lang na unsa. Hot ra kaayo ka ba? Relax lang god. Ana, unsa naman ka mo kalit ra man kag lugnot. Uy, luklon ko na imong ulor. Na, lugiton ko nang imong matarong buanga ka. Hala, kalami anang bayana. Sa isang sulyap mo. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Yawas! Murag teacher, uy! Nanapuning taong manyakol. Wa ah, gisulibatan ra ko sa iyang mata. Ha, di na mahimo ni. Di na mahimo ni. Hi, ma'am. Unsay ato, lo? Wa ah, di uy gilulo pa ko. Pero sige ra, matilawan ra gyapon ti kabayan na ka. Lugiton ginakog tama ng imo ha. Ah, ma'am, murag taod-taod na ka diri ba? Nag-atang ka kasakyan diri no? Wa ba ya, lo? Wa dyan yung bayan na, uy. Bawa-wa pa. Ah, ma'am, muadto bi ako dito, ma'am. Basi ganahan ka, sabay na lang tang duha. Dili ra ko, lo. Salamat ra. Manyakol, manggug ka. Na, dili gyapon ka, ma'am. Di ka ganahan mo sa kayo og libre? Hoy, lo! Maski ulo pa mo ilakaw sa kalsada, di jud ka makaskor sa ako, ah! Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ah, grabe ah, pun manulti ni si ma'am. Oy, sakit ra mo kay manulti, ma'am. Sige, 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 ani na lang. Dili man gid ko'y ka makigsabay sa kuha. Pero sa dili pa ko molarga, na lang ko'y gusto isulti sa imuha. Unsa na ang pud na? Sulti dayon! Ah, ma'am, pwede ba kung mo backing, mo parking, mo banking, sa luna sa imong kasing-kasing? Nayabag na ka? O ganahan ka magbaging bangking, to ay likuon didto oh, ibagnod hasta imong ulo. Ah, sumao na imong gusto. Sige, buhaton ko. Maski nagkalisod ko, watch and learn. Baho rin taong naggamay. Maura din ni imong gusto, ha? Tungod sa gugma sa maestra, buhaton ta ka. Maski lisod para sa kuha. Ah, ibangking, be! Provider, bring the heat, yeah. I will bring the fire. Da, mirisi. Wa, adi, uy! Akong motor! Akong motor! Ah!